Lobstone. Hadlock. Alain oy. Tuya toy. Mura sa bangsaon. Ang sapa. Wala kong maglutaw-lutaw. Wala, gino ako. Sige. Ay, kaya na yung motor. Na yung motor. Sige na. Na yung motor na agi. Pagdali. Nana sa akong doon. Lain na oy. Ura kong maglutaw-lutaw. Kadlok na oy. Sabi nga ako, Carlin na. Ayaw sa pagkuhan hanali, kaya way magbantay hanali. Hello guys, so mga onday ta. Naday may ani sa kuan, daplin sa sapa, nangaligo mi dito sa matangad sa Lobstone man ata to. So mao ni ako ang mga kauban, ako araning pamilya. So kani akong tapad, ako aning anak, kaning lalaki ako ang anak, kanang sunod nga lalaki ako ana siyang igsuon, nya kanang nakapula nga kanang t-shirt nga bata ako anang pag-umangkon. Anak na sa kong ate si Gibhart Wen Salde. Nya kanang kanibitang maligo tag sa paano kay ambot lang lamig lagi sigig kaon ay murag manimog kaon no nya maligo na pud kano nya gutom na pud so kanang dili jud uso ang diet basta mga ligo kay lamig gid ang kaon nya mao ni nagkaon sa pud mi ani nya ako lang gi-videohan kay para kanang naabitaw memories abi nimo mas lamig jud ang kanang naabitaw kay mapundo nga memories kay kanang in times nga kanang malungkot ka or kanang dili ka happy una kanang naakay makuha ba naakay ma-recall sa imong memories nga kanang happy nga mao ni siya nga time nga basta imong pamilya imong kauban kaning family bonding kanang mao jud ni isa sa kanang makapalig-on bitaw sa pamilya kanang makuan bitaw ang kanang relationship sa pamilya so kailangan gyud pag pamilya na gyud na siya bonding nga ang bonding dili po na siya mahitabo kung walay kaon kaysa amo ang pamilya murag kaning kaon may bonding namo nya